kabali guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, muad to mi og merkado kay magpablising ugma sa naibagong gi pahimo nga eskwelahan diri sa Tanawan High School. Ja kay kami kay namoy katungdanan sa eskwelahan. Wow. Nana ko dari guys sa bahay sa kuan. PTE President si Konsehal Lodi Lagari ilanis lang kung ano isda. Ay ingani ko din ang isda. Nanay bunga na pagilahang kay Mito na. Ani ra mo sa una mangawat. Na mo dili among PTE President. Among PTA President guwapa. Diyan maglakaw nami guys. Yan na day among sakyanan di ay. So madto nami guys na nagamong driver. Buta di si Kuya Aderp. Ito nami guys. Ito nami guys. Nanag yung among driver. Food. Oh, ahos. Ila 1 quart? 40. 1 quart pwede na. 1 quart pod. Na itong ani. Repolyo. 100. Hindi mahal lagi ay. 100 ang 1 quart. Kala ra upat ka buo. Ugkuan. 50. Sila squid ball. Lamito ka ng pusit. Hey guys, naluto nagpansit nga sa kakawa. Daghan kay sahog na squid ball. Adobong manok. A few moments later. Namong mga buhat, ug sa kanunay maningkamot unta kami sa pagtukod sa maging harian. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang tanang himaya o pagdaig alang kanimo Ginoong Dios. Kining pagdaig alang kanimo lang itong amahan, Ginoo sa tanang kabuhatan. Imo kaming gitigom nining katilingban sa parokya, pero pagdaig kanimo pinagi sa among mga pulong ug mga buhat. Bendisyon ni kining eskwelahan nga among gitukod alang sa edukasyon sa among mga kabataan ug mga batan-on. Bendisyon ni ang mga tinun-an ug mga magtutudlo nga among mga ginikanan, mga sinuhulan ug ang tanan nagpalambo sa mayong edukasyon dinhi sa among katilingban. Ang among mga batan-on magtubuon ta diha sa kaalam, sa panuigon o sa grasya, diha sa imong presensya o katubangan sa tibok nimong katawhan. Imo kining eskwelahan nga kanunay usa ka pulianan sa kamatuoran o sa kinaadman, sa pagtuo o sa maayong kababuton alang sa tanan. Pinagi sa pangaliya sa Mahal nga Berhen, among patron, imo kining eskwelahan nga makatabang sa imong katilingban ug magtukod sa maging harian sa katarong, sa kahayag ug sa kalinaw. May gumao nga amahan, patalinghogi ang mong pangaliya, nga mong gihalad, pinagi ni Jesucristo ang mong Ginoo, diha sa imong Espiritu Santo. So in a count of 1 to 3, we will do the ribbon cutting. 3, 2, 1. Yay!
Hi guys, nana ko diri sa bahay. Da mo to nahuman na ang lut nagpaluto karon na og pansit biko og adobong manok. Da, salamat di ay sa tanan nga niingan nga lami kadug ang giluto. Salamat ninyong tanan. Di mo na matagsa-tag sa mga maestra nga sa Tanawan National High School. Salamat ninyong tanan. Di mo na matagsa-tag sa mention sa mga ngan kay taas na jud ni ang video. Da, salamat sa mga barangay official. Salamat pud kay Kapitan Yutima Bayrongan mo na siya nag pahimo diha og building sa National High School. Da, salamat sa na ako'y inyong pirming kuhaon magluto. Salamat ninyo og takadug tabang na. Salamat Ati Ludi Lagari, salamat. Ja mo to guys, nahuman na good. Ja na ako dari galingkod-lingkod ko kay maraming kainit pud. Hanahan mo ko maglingkod-lingkod bitaw nga naa diri sa mga tanom. Ja salamat sa mga new subscriber. Sa wa pa naka-subscribe, please lang po kung subscribe madto lang makatabang pud na sa kalisod dari sa kuan. Kalihog lang po kog adto po ninyo laktawi ag pahinumdum kay madto na laman na ako'y mamiso nakatabang sa anak nga graduating karon July. Ja di ko magsawag pasalamat sa tanan-tanan na naa sa gawas, nasa USA. Salamat katong naka-video call des ni aging gabi. Salamat di ay kadto nimo kay di man ka magpaminsyon. Salamat day sa imong ipadana mo nga balikbayan box. Salamat kadto nimo sis. Da ug amping diha, da I love you diha ko na di man sa pwede magpaminsyon sa jangan sa hang video. Basta ikaw kay bawo na ka nga ikaw to. Salamat kadto. I love you. Amping. See you next vlog.